Namatay human gimartilyo ang ulo ug gidunggab sa makadaghang higayon ang usa ka 24 anyos nga babay kundiin ang suspect 23 anyos nga lalaking kanhini ang uyab. Ang krimen nahitabo at tubangan mismo sa 6 anyos nga anak sa biktima sa Barangay Carreta. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Nagbuyod na nga way kinabuhi ang 24 anyos nga babaeng si Rose. Dili tinuod nga ngalan, human gimartilyo ang iyang ulo sa lalaking kanhinya gikarelasyon nga nag-edad usab og 23 anyos. Di paigo gidunggab sa suspek ang biktima sa pagkadaghang higayon at tubangan mismo sa 6 anyos nga anak sa babae sa unang lalaki nga iyahang gikarelasyon. Nahitabo ang brutal nga krimen pasado alas 2 ganinang kadlawon. Ang among suspect katuyo si Christian kay mamayang ikalalis bago paggabi. Misibat ang suspect nga si alias Chan apan tungod kay nakonsensya siya, mitahan siya sa mga otoridad. Misibat siya, niagto siya sa Manipis, Talisay, and then nag-contemplate daw siya for mga pila ka minutes, pila ka oras, and then ikaon siya sa iyang konsensya. Giasoy sa suspect nga nagsaulog sila sa ilang mansari sa karelasyon. Kagabi hinungdan nga nagdala pa siya og buwak og chocolate. Apan gilabay matod pas biktima ang iyahang mga hinatag dungan sa pagtug-an kaniya nga doon na kinilaing lalaki. Di pa igo, giunhan kuno siya sa pagdunggab sa babae o gipakita pa niya ang kamay samaan sa iyang kamot. Nailog kuno niya ang kutsilyo og maigigamit sa pagdunggab sa babae ug di paigo, gikuha pa niya martilyo og gipokpok sa ulo sa biktima. Igo na lang siya sa pagpangayo og pasaylo. Bugtang ko sa akong pananaw ito. Nauna. Silo ako. Nadara ko sa akong gan. Nawa ko ito. Kung saan mo siya kamahal, Chan? Mahal kayo ni mo? Lubaw yung kinabuhi. Sa second floor na hitabo ang krimen, diin nag-abang usab ang biktima kuyog ang iyahang anak nga 6 anyos. Samtang gitug-an sa landlady sa biktima nga gibuwagan niini ang suspect tungod kay dili madawat sa lalaki ang anak sa biktima nga 6 anyos nga maoy hinungdan sa ilahang kanunay nga panaglalis. Gipili sa inahan ang iyang anak o gibuwagan ang lalaki kinsa dili makadawat sa desisyon sa babae o posibleng hinungdan sa brutal nga pagpatay niini sa biktima. Yan, nalipay lang ko siyan nga ni surrender na ka nga imo kung unsay mong gibuhat ilala, imo nang mabayran kay makonsensya lang ka siyang anak nga mawagtangan lang sa ilahan. Tungod sa nasaksihan sa bata ang nahitabo sa iyang inahan, gikaragdang ipaubos kini sa psychosocial intervention o debriefing. Kandak na muna siya o stress debriefing sa i-turnover na muna siya sa DSWD. Anyway, naman po ang iyang biological niya nga father. Na-recover sa kapulisan ang martilyo o ang kutsilyo nga gigamit sa krimen. Gikaragdang baskaan og kasong murder ang suspect. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.